So karon, naana po na diri para magtapok-tapok sa pagdaig sa atong buhing Dios. So before ta magsugod, mag-ampo sa ta, palihog, manindog. So let's pray with them shouting, Lord, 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 Lord. Thank you so much, Father God. Daghang salamat sa proteksyon ngayong gihatag diri ka namo, Father God. Ngayon mo kaming giabot diri, Father God, nga safe, Father God, Lord. Nanapod mi diri, Father God, sa dawis, Father God, sa pagdayig sa imong ngalan, Father God, Lord. I-guide me, Father God, imong kasing-kasing, Father God, matinud-anon sa pagdayig diha kanimo, Father God. Lord, nagpasalamat kami dako diha kanimo, Father God, sa imong pagkamaayo diri ka namo, Father God. Lord, akong giampo diha kanimo, Father God, ang mga tao diri sa dawis, Father God. Ikaw mag-open sa ilang kasing-kasing, ikaw ilang katawaton sa ilang kinabuhi, Father God. Lord, ikaw mag-sentro sa ilang kinabuhi, Father God. Ikaw makabless kanila, Father God, sa pagpili diha kanimo, Father God. Lord, walay rason na dili ka na mo dayigon, Father God. Walay rason na dili ka na mo simahon, Father God. Hallelujah. Kung ibalik ang dalang dungo, kay Maya pagpasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. So let's all sing sa liging dugo ni Jesus.
Di ang kinabuhi ko, di alam kung kinikanin mo. Walay lain nga ikabalos ko sa tanan ko, sa pag-igong di ako mag-aalam sa imo. Kailan ang pauboy, walay lain na ibawas mo, kundi ikaw lamang kayo. Dalayon ka, O Diyos, dalayon ka. Ang pagsimba lang kanimulan. Dalayon ka, O Diyos, dalayon ka. Ning kinabuhi ko walang karanta. Ikat sa kagigitan, kinalagan mo ako. Ikat sa kansaanan, ipasaylo mo ako. Ikat sa kamatayon, kibanaw mo ako. Aron sa pagkalaman sa iyo, dalayon ka, O Diyos, dalayon ka. Ang pagsimbahan lang kanimuran. Dalayon ka, O Diyos, dalayon ka. Ang kinabuhi ko walang karanta. Ang kinabuhi ko walang karanta. Thank you so much, Father God. Sa iyong kamay, dinig ka namin, Father God. Lord, ang we surrender, ang halad, ang kinabuhi niya kanimo, Father God, Lord. Karon, Father God. Karon, mag-ampot ka. Atong tagalog tayo, itong buhing Diyos. Mag-ampot ka, basta magkanan niya ako. So let's pray with rhythm, shouting, Lord, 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 Father God. Hallelujah, Lord. Daghang salamat, Father God, sa imong gibuhat diri ka namo, Father God. Lord, salamat, Father God, sa mga gagming butang, Father God, o sa dagkong butang na imong gihatag diri ka namo, Father God. We are so blessed, Father God, na nakaila kami di kanimo, Father God. Lord, akong giapo di kanimo, Father God. Ang safety, Father God, Lord, protection ni kami, Father God. Hangtod sa mga man kami, Father God. Akong giampo di kanimo, Father God. Ug amo kang gi-invite karon, Father God, para makita nimo, Father God, Lord. Tabangay kami, Father God, na matugusan diri ka namo, Father God, matinut-anon sa pagdaig di kanimo, Father God. Lord, open our heart, open our minds, Father God. Hallelujah, Lord. We glorify your name, we worship your name, Father God, in spirit and in truth, Father God. Hallelujah, Lord. Ako ibalik ang tanang dungog, himaya, papasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Bawang puso ka na ako. Kalipay utang naman. O abot man ang problema.
good. Pag-ampo sa ta. Father God, naging salamat, Lord, sa paghatag ng gigayon, Lord, sa pag-ani digi sa tawis. Kanayon, gid ka nagbubo sa imong grasya, Lord, sa imong pagkamaayo, ug labi na sa imong gugma. Sa matag usa ka namo, Lord. Iawat na ko ang imong balang espiritu nga maugid ang among magtatabang. Tabangi gid ako sa pag-ebanghelyo sa imong pulong. Tabangi gid ako, Father God, nga ang imo kayong pulong para kumudulot gid sa matag kasing-kasing, Lord, kasing-kasing nga nagbuhaw di kanimo, kasing-kasing gid nga nagsubo, Father God, kasing-kasing nga nagpangita kanimo, Lord. Tabangi gid ako, Father God, sa mga pulong nga mugawas sa akong mga ngabil, Father God, bubigan gid kanimo ang tanang nga pulong nga mugawas niini ug tanang kusog, Lord, ug tanang kay balog, bubigan gid kanimo ang tanan, Lord, ug isalig na ko di kanimo ang tanan, Lord. Jesus mighty name we pray. Amen. So, may hapon. May hapon. Pinayo lagi, may hapon. Amen. So, karon naano po tayo bago na mensahe nga gihatag sa atong labing gamahanang Dios, maugay ang Dios sa grasya or ang Dios sa grasya. Kung basahon diri sa ikaduhang Korinto 13:13. Kung basahon diri sa ikaduhang Korinto 13:13, ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang pakig-ambit sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Amen. So dito sa Grego, ilagay gigamit ang grasya nga pulong sa pagkulagway sa mga butang nga walay mga bayad. O dito sa Grego, ilag kining kinatawag og karis o makapahimuot sa mata o makapahimuot sa mga dulungan o makapahimuot sa atong mga ipanglantaw o ila usab kining gitawag og karis or maogen ang pasabot sa grasya sa diha nga makadungog sila og patsyada kaayo nga mga musika o patsyada gayud nga mga pananawon sa ilang mata. Una, kinsa gayud ang Dios sa grasya? Kinsa man ang Dios sa grasya? Kinsa? Very good. Si Ginoong Jesucristo. Ang ato kayong lamping gamhanan nga Dios or amahan kanatong tanan. Ang Dios kay naghatag kanato og gingharian sa langit ug ang kalibutan. Ang tanan nga ania kanato gihatag gayud sa Ginoo. Tanan nga nakita diri sa kalibutan gihatag ni Ginoong Jesucristo kanato. Atong basahon diri sa Genesis 1 kapitulo 1. Genesis 1 kapitulo 1. Atong basahon. Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan ug ang tanang butang sa kalangitan. Og diri sa kapitulo Genesis kapitulo 2 versikulo 1. Nahuman pagbuhat sa langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga ania niini. Amen. Kinsa naghatag ang nakita nato karon? Ginoo. Ug unsay tawag ana? Mao ang grasya. So ang atong nakita karon, mao na siya ang grasya sa Ginoo. Kana imong kapad, kinsa gihimo ana? Very good. Ang Ginoo mo na siya grasya. Mao na siya panalangin nga gihatag sa atong labing gamhanan Dios, sa atong makita ug sa atong mga nadungog. Amen. Ug ang atong Dios naghatag gayud siya gasa sa Amen. Atong basahon diri sa Buhat 17 kapitulo 24 hangtod 25. Buhat 17 kapitulo 24 hangtod 25. Ang Dios na nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ania niini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo ug wala usab siya makinahanglan og bisag unsa gikan sa tawo kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tawo ug sa tanang butang. Amen. Kinsa nagbuhat nato? Very good, si Ginoong Jesucristo. O kani mga nakita nato kinsa gini nagbuhat? Oo. O unsay tawag niini? Very good. Mao ang grasya sa Ginoo kanatong tanan. Iya gihatag ang atong manluluwas. Kinsa man ang atong manluluwas?
Jesus Christ. Very good. Muna siya ang grasya ni Ginoong Jesucristo diri kanato ang atong kaluwasan. Atong basahon diri sa unang Juan 4:9 hangtod 10. Unang Juan versikulo 4:9 hangtod 10. Atong basahon, ipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhi walay katapusan pinaagi kaniya. O sa Dios, ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang naghigugma sa Dios kun dili siya maoy unang naghigugma kanato. Ipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Kitang tanan nahilayo sa presensya sa Dios o kitang tanan na ulipon sa sala apan pinaagi sa grasya ni Ginoong Jesucristo kanato. Giluwas ta niya pinaagi sa atong mga sala, giluwas ta niya o pinaagi sa iyang sakripisyo sa cross. Kitang tanan nakalimtawas sa atong mga sala, pinaagi sa iyang very good, pinaagi sa iyang grasya nga gihatag kanato. Ug iya usab iya gayud usab nga gihatagan gyud niya o gasa pinaagi gayud ang kingharian sa langit. Atong basahon diri sa Juan 14 versikulo 14, Juan 14 versikulo 1 hangtod 3. Juan 14 versikulo 1 hangtod 3. Og miingon kanila sa Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan at punay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-amdam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niinyo. Diri sa 3, ug kun atuan na ako didto ug makaamdam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuwaon ko kamo aron bisag asa ako at tuwa usab kamo. Amen. Unsa may grasya nga gihatag ni Ginoong Jesucristo nato mao ang gingharian sa langit, ang iyang gisaad nato nga makaadto ta sa gingharian sa langit. Sa diha nga mo tuo ta ni Ginoong Jesucristo o sa diha nga mo dawat ta sa grasya nga gihatag ni Ginoong Jesucristo kanato. Unsa man ang grasya ni Ginoong Jesucristo nato? Unsa man ang grasya ni Ginoong Jesucristo nato? Ang iyang gihatag nato unsa man? Langit. Very good, langit. Unsa pa ang kinabuhi? Walay katapusan. Amen. Ug diri atong mabasa diri sa Juan 3:16 hangtod 17. Juan 3:16 hangtod 17. Ang basahon, gusto na ito basa. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon, kay wala gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Amen. Unsay grasya nga gihatag sa atong labing gamhanang amahan mao gayud si Ginoong Jesucristo aron sa pagluwas sa atong mga sala. Amen. Iya gayud gihatag ang iyang tibuok kinabuhi, iya gayud gisakripisyo ang iyang tibuok kinabuhi alang kanatong tanan. Atong basahon diri sa Marcos 10:45. Marcos 10:45. Marcos 10:45. Marcos 10:45. Atong basahon tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao wala man mo anhi aron alagaran
kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Pinaagi sa iyang grasya, kita naluwas gayud sa sala. Amen? Amen? Amen. So atong basahon diri sa Isaiah 53 versikulo 5. 53 versikulo Isaiah 53 versikulo 5. Versikulo 5, gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napangos siya tungod sa atong pagkadaotan, giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, o pinaagi siya mga labod na nga ayo kita. Amen. Amen. Kitang tanan giluwas pinaagi sa grasya sa atong buong Dios. Kitang tanan giluwas niya pinaagi sa iyang hamili nga dugo, nagisakripisyo niya ang iyang tibuok kinabuhi alang kanatong tanan. Amen. Iyang gibiyaan ang iya gayong gingharian sa langit aron gayud mahimong kabus diri sa yuta alang sa pagluwas natong tanan aron gayud sa pagpaambit sa kaluwasan. Amen. Amen. O kinsa gayud kinsa ang balaang espiritu nga mao ang grasya. Kinsa man gayud si balaang espiritu? Kinsa? Ang Ginoo! Very good. Kinsa ngalan? Si Kristo! Very good. Si Ginoong Hesus Kristo mao ang balaang espiritu. Ianhi gayud siya kanato para maghimo gayud natong magtatabang. Ato ging basahon diri sa Juan 14 versikulo 16 hangtod 18. Juan 14 versikulo 16 hangtod 18. 14 Juan 14:16 hangtod 18. Mangayo ako sa amaan ug hatagan kamuniyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo sa pagtawag kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nga nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos, mubalik ako kaninyo. Amen. Amen. Unsa gyud gihatag ni Ginoo sa Kristo nato? Mao gayud ang balaang espiritu. Amen. Mao gayud ang atong magtatabang. Asa man puyo ang balaang espiritu? Sa atong kasing very good. Sa atong kasing gayud mo puyo ang balaang espiritu. Ug ang balaang espiritu gayud magapaamgo kanato pinaagi gayud sa paghatag og grasya ni Ginoong Jesucristo sa labing gamahanang amahan. Atong basahon diri sa 14 Japon. Juan 14 versikulo 26. Juan 14 versikulo 26, siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga gipadala sa amahan sa akong amahan magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti ka ninyo. Amen. Ug sa ikaduha, unsa man ang kalahian sa balaod ug grasya. So unsa man ang kalahian gayud sa balaod ug grasya? Ang Dios gayud nga naghatag kang Moises didto sa buntod sa Sinai. Ang pulo kasugo ug ang 60 nga balaod. So ang punto sa balaod mao gayud ang Pagkunwari. Pagbaylo. pag-convict sa atong mga sala ug sa pagpadlong kanato. Atong basahon diri sa Roma 3:20.
Roma 3:20. Itong basahon diri sa Roma 3, versikulo 20. Kay walay makahimong matarong katubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pag-ila sa tawo nga siya nakasala. Amen. Pinaagi sa balaod, makita nato nga kita nakasala. Amen. Amen. Pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ginoo. Amen. Pag ang balaod daw kuno maugoy ang magpakita kanato sa atong mga kapakyasan o sa atong mga sala. Atong basahon dali padayon sa Roma 7 hangtod 9. Roma 7 hangtod 9. Karon, unsa may ikasulti kanato? Dautan ba di ay ang balaod? Dili gani. Kung dili pa tungod sa balaod, dili unta ako makaila unsay sala. Ug dili usab ako makaila unsay kaibog kunula kay balaod nga nag-ingon. Ayaw kaibog. Apan diya sa kasubuan, ang sala na kahigayon maghimo sa tanang matang sa kaibog dinhi sa akong kasing-kasing. Kay patay ang sala kung wala pay balaod. So pag dili day pa makaila sa sala sa diha nga walay balaod. For example ni si Maki. Nangawat si Maki. Na walay balaod nga pagpangawat, makaila ba si Maki nga sala na siya? Dili kay wala may balaod. Apan kung si Maki mangawat na naay balaod nga dili pwede mangawat, makaila siya nga sala na dili. Very good, makaila na siya nga sala na. Og ang Dios gayud ang nagbayad sa tanan natong sala. Pinaagi gayud sa man, pinaagi sa kaluwasan nga atong naamgo dito sa Langit. sa man, Ubos. Cross. sa cross nga gihatag ni Ginoong Jesucristo. Mao kini ang grasya sa Dios kanato. Ato ging basahon diri sa Roma 5. Roma 5:8 hangtod 9. Roma 5:8 hangtod 9. Atong basahon, dili gayud kita pakyason niining paglauma. Kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo nga gasat sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gitakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makakasala pa kita. Nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon naghimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pa gayud nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Giun sa pagluwas ni Ginoong sa Kristo pinaagi sa iyang paglansang o sa iyang dugo, pinaagi sa dugo ni Ginoong Jesucristo. Og mo gayud ni kini ang dako nga grasya nga gihatag ni Ginoong Jesucristo kanato. Amen. Amen. Unsa gani itong pinaka-importante nga grasya nga gihatag ni Ginoong Jesucristo? Mao ang iyang very good. Mao ang iyang dugo or ang iyang kaluoy nga gihatag dinhi kanato. Ang bag-o nga gibuhat sa Dios or ang bag-o nga kita pinaagi sa gayud sa pagpakatawo pag-usab. Atong basahon diri sa ikaduhang Korinto versikulo 5:17. Ikaduhang Korinto 5:17. Kay bag-o na siyang binuhat, ang daan ni ang ina ug ang bag-o niabot na. Amen. Katong bag-o nga kita, ay katong daan nga kita, wala na to. Kay ang bag-o nga kita, naabot na o pinaagi sa grasya sa atong Ginoo. Very good. O diri sa Titus 3:5, Tito 3:5. Atong basahon diri sa Tito 3:5. Atong basahon kung may mga Bible.
Giluwas kita niya. Kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita matawo pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Amen. Adunay gahom sa balaang espiritu, aduna gayoy gahom ang balaang espiritu. Maaw gayud ang pagbag-o kana to. Amen. O dali gayud sa ikatulo, unsa man nga kabag-uhan sa diha nga makadawat kita sa grasya. Unsa kaha nga kabag-uhan sa diha nga makadawat kita sa grasya ni Ginoong Jesucristo. Makabaton kita og unsa man, makabaton kita og kalinaw sa hunahuna. Sama gid sa dagat dito sa Galilea, sa diha nga kusog kaayo ang bagyo ug nahimo gid kini ka kalmado. Atong basahon diri sa ikaduhang Tesalonika 3:16. 3:16. Hinaot unta nga ang Ginoo mismo nga mao ang tuburan sa atong kalinaw. Kanunay maghatag kanyog kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo mag-uban kaninyong tanan. Amen? Amen. Gitagaan gitag grasya nga mao ang kalinaw. Amen. Ang kalinaw nga gihatag ni Ginoong Jesucristo og dili makatandi sa kalibutan. Kung ato gayong basahon diri sa unang Samuel. So, diri gayud sa ikaduhang Korinto verse ikaduhang Korinto 3:5. Ikaduhang Korinto 3:5. Kami walay igong katapos sa pag-angkod nga makahimo kami sa among bulahaton. Ang among katapos nagikan sa Dios. Og 16, kay siya ang naghimo kanamong tapos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan. Kining bag-ong kasabutan dili balaod nga sinulat kundi iya sa espiritu. Ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon, apan ang espiritu naghatag og kinabuhi. Amen. Unsa gihatag sa balang espiritu nato? Kung ang kinabuhin walay katapusan nga anaa ni Kristo Jesus. Amen. Og ang gugma sa Dios, unsa man ang gugma ni Ginoong Jesucristo? Dako or lapad? Lapad. Og dako kini kaayo. So, ningon gid siya nga kinahanglan natin gigugmaon ng atong Dios o gigugmaon nato ang atong isig katawo sama sa pagigugma nimo ni Ginoong Jesucristo. Diri sa Marcos 12:30-31. Marcos 12, kapitulo 30 hangtod 31. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan o sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon ug wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duwa. Amen. Amen. Sa una sa Old Testament, pulo ka buok sugo. O karon sa New Testament, duwa na lang. Unsa man, higugma ang Dios sa tibuok mo, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong salabutan, o sa tibuok mong kusog. Og diri sa ikaduha ng sugo, ang sunod, mao kini higugma ang imong isig ka tawo. Kaysa Old Testament sa diha nga diri sa New, sa diha nga dili nimo sunton tong dili mo sunton tong balaod, wala nimo higugmaa si Ginoong Jesucristo. O dili pud ka makahigugma sa imong isig ka tawo sa diha nga wala nimo higugma ang Ginoo. Dili pud ka makabuhat sa balaod nga gihatag ni Ginoong Jesucristo nimo sa diha nga wala nimo higugmaa si Ginoong Jesucristo. Ang pagpasalamat pagpadayag
ipuno kini sa atong mga kasing diri sa Colosas 3:16 hangtod 17. Colosas 3 diri ta sa Colosas 3:16 hangtod 17. Colosas 3:16 hangtod 17. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo, pagtinudluay o pagpahimanuay kamo uban sa tanang kaalam, pag-awit kamo mga salmo o balaang mga alawiton, ug awitin ninyo ang Dios uban sa pagpasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. O sa 17, busa bisag unsa inyong isulti o buhaton himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Jesucristo uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi ka niya. Amen. Amen. Og ang formal nga pagtuo makadala kanato og makabaton kanato og wala gayoy kalina, walay paglipay og walay paglipay. Busa unsa man atong buhaton para makakinabuhi kita pinaagi sa grasya sa Ginoo. Una, kinahanglan ta nga mubalik sa Ginoo or mubalik ta sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan natong basahon gayud ang pulong sa Ginoo adlaw man o magabi. Ug ang ikaduha, kinahanglan nato nga magkinabuhi ta kanunay na maalampuon. Sama ni Daniel sa usa ka adlaw ikatulo siya magampo. Bisan tuod nga si Daniel na priso gayud siya dito kauban niya ang mga leon kay dito sa karaang panahon kung magsimba sila mga Diyos o dili nila simbahon kini ibutang sila sa usa ka prisuhan o puno og mga leon. Apan si Daniel kanunay siyang nagsalig ug nagampo sa labing gamhanang Dios. Ug ang ikatulo, kinahanglan nato nga pasudlon ang balaang espiritu sa matag sa atong kinabuhi. Haron gayud ang Dios magsentro sa atong kinabuhi. Ug ningon gid diri nga ningon gid si pastor na ako nagampo ug nagpanalangin kaninyo nga kita magkinabuhi uban gayud ni Ginoong Hesukristo. Palakpakan nato tong buing Dios. Bisan sa tanan atong gibuhat sa usa ka semana ug karon atong dapiton atong Dios. Let's pray with three times shouting, Lord, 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 Lord Jesus. Father God, anak kami diri karon, Lord Jesus. Dili tungod kay Father God Domingo kaanto na mga namin diri karon, Father God. Lord, adto namin desire nga magsimba diha kanimo, Father God. Adto namin tinguha, Father God, nga makatungog sa imong pulong, Lord. Adto namin tinguha, Lord Jesus Christ, nga makailapag ayon diha kanimo, Father God. Salamat ani kay gayon, Lord Jesus. Salamat kay sa matag usa nga nadiri karon, Father God, sila mituon, Father God, diha kanimo, Lord. O karon, Lord Jesus Christ, amo kang giawag ani nga lugar, amo kang gidapit ani nga lugar, Lord Jesus, kay kawa ang tanan kung wala ang imong presensya ani nga lugar, Father God. Lord, wala ka nagtanaw kung asa mi, Father God, wala ka nagtanaw kung namang isisibahan o nasa sa kabalay, kundi ang amang kasing-kasing, Father God. Kung ang mga kasing-kasing, Lord, ang ilang mga kasing-kasing, Father God, ang imong kitanaw, Lord Jesus Christ. Nasayod ka, Father God, ng kasing-kasing sa mga tao diri, Father God. Adunay tinguha sa pagsimba, adunay tinguha nga maayo, adunay tinguha nga mapananginan, Father God. Adunay tinguha nga makaila pag-ayo diha kanimo, Lord Jesus. Suod, pag-ayo diha kanimo, Father God. Lord, imo ang kaning tapnaan, Lord Jesus Christ. Sa among pagdaig, Father God. Imo ang kaning pagdaig sa kaayuhan, Lord. Pagdaig sa paghinulsol, Father God. Pagdaig sa pagpasalamat, Lord Jesus. O pagdaig sa pagmaya, Lord Jesus. O pagsimba, diha kanimo, Father God. Salamat, Lord Jesus. Ikaw, Father God, mga punsa sa iyong walang Espiritu,
Father God, nga pinaagi sa among pag-awit, Lord. Adunay kaayuhan, Father God. Pinaagi sa among pag-awit, adunay kabaguhan, Lord Jesus. Pinaagi sa among pag-awit, Father God, malimaya ka ni nga lugar, Lord Jesus. O adunay kaluwasan, Father God, karatak na, karanaadlaw, sa kaluwasan, Lord Jesus. Nabagi ni Father God, isa pa kay imong hindi kalugo sa mga tao, Lord Father God. Ikaw sa ulang sa silang lapalapa, Lord Jesus. Minsan, Father God, ang iyong walang espiritu, ang iyong presensya, ang iyong gahom, ang iyong pagpilit na siya, Father God, na magbugas sa tanang mga kahugawan, Father God. Lord, wala imposible, di ang kanimo, Father God. Wala imposible, Lord Jesus. Pwede mo tuo, Father God, nagkaroon, Lord. Sa tanan, Father God, nga wala'y pagtuo, Lord Jesus. Help our unbelief, Father God. Kabahin kami sa ang pagkawala'y pagtuo, diha kanimo, Lord Jesus. Utangig paglaw, magkatay kasing, Lord. Utangig paglaw, ang ilang kinabuhi, Father God. Adunay paglaw, Lord. Utabahin kami sa pagdawat, niinis, hindi mo na ako kasing, Father God. Ito, Lord Jesus Christ. Kapag kitawat, Lord, ang kaayuhan ngayon, ihatag ka rin, Father God. Ang kitawat na daan, Father God. Ang panalangin na ihatag ka rin, Lord Jesus. Salamat, Father God. Salamat, Jesus. Salamat, God. Ibarik na nagumulog. Nangihimaya na ng pagpasalamat, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Hallelujah. Awit na, okay ka lang pa mga mamon. Ang awit na sa iyong bandila. Nasigaran sa kasundaluhan. Sa kasundaluhan ni Jesus ay bandinang tira. Ipakaya
Aduna ka, Lord Jesus Christ, anaka sa taliwala ka rin, Father God. Salamat, Lord. Ikaw mi, Father God, na ikaw another ka sa among taliwala, Lord Jesus. Dalaygon ka, Holy Ghost. Hindi mo daig, di ako di mo, Father God. Salamat, Lord, sa imong grasya. Salamat sa iyong panalangin. Salamat sa iyong pagkakaayos sa kinabuhi, Father God. Salamat mo, Lord. Hallelujah. Father God. Sa dili pa kami mabilang sa iyong Lord Jesus Christ. Tabangin kami, Father God, sa mga sapakutan. Ang rihi ang mga kasing-kasing, Father God. Matagahi na kasing-kasing, Lord. Pahumukan niya sa mga bangan, Father God. Ang rihi ang kasing-kasing, Lord Jesus Christ. Huwag yung tanong, Father God. Ang imong pulong, Lord Jesus, sa ilang mga kasing-kasing. Pagkakuha kini, Lord. Huwag kini mamuhag, maayong buka, Father God. Salamat, Lord Jesus. Alimutak sa karin sa pag-ampo, pag-ampo. Tunggang ampo, pag-ampo, Lord Jesus. Isip ko sa mausap, kaya senso niya sa mga tubangan, Father God. Lord, sa pag-iwas si Pastor, sa mga ulo, Father God. Salamat lakas, Lord Jesus. Adunay kaayuhan, Father God. Healing power, Lord Jesus. Ang magkita, ang healing power, Father God. Ang imong kahong, Lord Jesus Christ. Ang imong kahong, Father God, sa pag-ayo. Ang imong kahong sa pagpasaylo, Father God. Ang imong kahong sa pagbago, Father God, sa mga kinabuhi, Lord Jesus. Kabagay, Father God, Father God, sa mga nagaligan ng mga dawag, Father God. Na-encounter nila kanimo, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Father God. Thank you, Jesus. Father God, sa di pa kami maminaw sa iyong tulong, Father God. Abri ang matag sa lamutan, Lord. Abri ang matag kasing-kasing, Father God. Hallelujah, Lord Jesus. We thank you, Lord. Holy Spirit. In the name of the Lord Jesus Christ, of Nazareth. Remove the whole greatness, remove the whole cancer, and the power of God. Holy Spirit, come touch him, my sister. Oh, God, like my God, was healed. Bless Oh, yeah, remove the heart and space in the crystal. Oh, yeah, oh, yeah, our God has come. In the name of Jesus, I am the Lord who is you. Will empower them upon my sister. Heal this. Oh, hallelujah. For in the hand of Jesus Christ. Oh, yeah, oh, hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, you have oh, yeah, number of the children, my face, heals. Oh, la heals, in the name of Jesus Christ, Thank you, God. Karang magibalik ka ng tungog. Kanang humaya ka ng pagkasalamat. In Jesus' name I pray. Amen. Yes. 25. Buhat 17. 17. Ana? 17, 24 hangtod 25. Ana? 17. 24 hangtod 25. Atong basahon tanan, ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug ang tanan nga ani-ani ini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta ug walay magpuyo sa mga ug wala magpuyo sa templo nga binuhat sa tawo ug wala usab siya magkina. 2:38 basahon na to. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Ginoong Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala
ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Amen. Kinahanglan ta nga maghinulsol. Usaon man nato paghinulsol pinaagi sa pagsugi